Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech thee, O Lord, thy grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ thy Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Please be seated. Nining Santos nga misa, atong iampo ang kalinaw o kaluwasan sa kalag nila Avelina, Jesus Sr., Melinda, Ray Rex, Rodel, Terso, Milagros, Carmelita, Guillermo, Pedro, Eustaquia, Juana, Leonardo, Felix, Juan, Paulo, Raymunda, Brilio Sr., Arturo, Mario, Dennis, Edgardo, og sa tanang kalag sa purgatorio. Misa pasalamat ni Captain Edgar Monterde sa iyang adlawng natawhan sa tanang grasyang nadawat og safe travel. Lungsod nga balaan ani ata karon sa pagdaig sa Ginoo ang atong kaluwasan. Pari anong lungsod, hari anong lungsod, awit pasalamat di buong nasod. Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa Kristong gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, mana kaninyo. Manausab kanim. Mga igsoon, atong gisaulog karon na kapisan ni San Ignacio de Antioquia, usa ka obispo ug martir. Aron kita maandam ning santos nga kasaulugan, pangayoon tang kapasayloan sa atong mga kasalanan. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mamahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga miyani aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos samahan, aron pagpangapaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy ano na sa Dios sa makagawom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagahom sa tanan og tunhay nga Dios, imong gidayanan ang balaang lawas sa imong simbahan,
Pinaagi sa wapaganto sa imong mga martir. Itugot nga ang himaya sa pagantos nining kinabuhia nga maoy makapabantugan kang San Ignacio, makahatag unta kanamog kanunayng panalipod. Kini among ipangayo, pinaagi sa mga sa Kristo imong anak, nga buhig hari bangin mo sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Busa unsa may ikasulti nato mahitungod kang Abraham nga amahan sa atong kaliwat. Kun gimatarong pa siya sa Dios tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo apan dili atubangan sa Dios. Kay ang kasulatan nag-ingon, mituo si Abraham sa Dios, ug tungod sa iyang pagtuo, ang Dios nag-isip kaniya nga matarong. Suhulan ang tao ng nagtrabaho, apan ang suhol dili maisip nga gasa, kay iya mang gihaguan. Apan ang tao nga wala magbuhat, kundili nagtuo lamang sa Dios, nga nag-isip nga walay sala sa taong sad-an, isipon siya nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Mao kini ang paggipasabot ni David sa paghisgot niya sa kalipay nga bation sa tao, nga gimatarong sa Dios nga dili pinasikad bisan unsang buhat niya. Sumala niining musunod nga mga pahayag. Bulahan gayud ang tao, kansang kalapasan gipasaylo na sa Dios, ang kansang mga sala gitabunan na niya. Bulahan gayud ang tao, kansang mga sala dili na hinumduman sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagadangop ako kanimo, o Ginoo, sa panahon sa kagulanan, o gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulanan, o gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Bulahan ang tao, kansang kalapasan gipapas, kansang sala gitabunan. Bulahan ang tao nga wala pasanginli sa Ginoo ug sala, kansang espiritu walay kasalanan. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulanan, o gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Unya giila ko ang akong sala kanimo, ang akong kalapasan wala nako ilimod. Miingon ako, itugyan ko ang akong mga sala ngadto sa Ginoo, ug imong gikuha ang akong sala. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulanan, o gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Paglipay diha sa Ginoo ug pagsadya, kamong mga matarong pagsadya, kamong tanang mga matarong ug kasing-kasing. Nagadangop ako kanimo, Ginoo, sa panahon sa kagulanan, o gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mara kaninyo. Manaosab kanimo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo.
Sa diha nga linibo ang mga tao nga nagpunsisok kaniya nga tungod nini nagtinumbaday na sila. Misulti si Jesus paguna sa iyang mga tinunan. Pagbantay kamo sa ipagpatubo sa pan sa mga Parisiyo nga mao ang pagpakaron ingnon. Bisan unsay gitabunan madayag ug ang tanang tinaguan mabutyag. Busa bisan unsay inyong gisulti dito sa ngitngit madungog diha sa hayag. Ug bisan unsay inyong gihunghong dito sa tinakpan nga lawak, insinggit dito sa mga atop sa kabalayan. Sultihan ko kamo, mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga nagpatay sa lawas, apan wala na ilaing mahimo nga labi pang daotan. Tuganan ko kamo, kinsa angay ninyong kahadlukan, kahadluki ang Dios nga human mo patay, may gahom sa pagtambog ngadto sa impyerno. Oo, kahadluki gayud ninyo siya. Dili ba ang 5 ka gagmayng langgam, ibaligya man lang og 2 ka dako? Apan walay usa kanila nga hikalimtan sa Dios. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, gihiyap niya. Busa ayaw kamo kahadlok, labaw pa kaayo kamog bili kaysa daghang mga gagmayng langgam. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Una nga punto nga makita nato sa Ebanghelyo, pagkalami paminawon nga ang libuan ka mga tao nagpunsisok aron pagpamati sa atong Ginoo. Kani pagpasabot mga kaigsunan nga na-attract gayud ang mga tao ngadto sa atong Ginoo. Nga nagpunsisok sila, gani giingon pa gani dinhi, tungod ini nagtinumbanay na sila. Pangutana, asa man ang mga tao nga nagpunsisok? Asa man ang mga tao nga nagtinumbanay? Pananglitan kung atong itandi sa atong GKK, sa atong kasaulugan sa pulong, urag layo, urag yun kaining nagpunsisok. Kay giingon din ha, nga tag-5 na lang, tag-10 na lang. Mao na nga, kung atong itandi sa mga kalingawan, dito ra nagpunsisok. Mao kani usa ka hagit alang sa simbahan nga mo-adjust kita unsaon nato pananglitan nga ang atong mga pagtapok diha sa GKK o sa simbahan mahimong attractive sa mga tao. Ang atong kasaulugan sa pulong nga dili lamang himo na naandan kundi himuon nato nga murag you are looking forward nga mutambong na pod sa kasaulugan sa pulong. Mao kanang usa ka hagit alang kanato nga kung sa panahon sa atong Ginoo nagpunsisok man ang mga tao, atong tanawon how unsaon nato nga atong mga pagtapok diha sa simbahan o sa GKK adaghan gyud ang mga tao. Ikaduha ka punto sa pag-ingon diri sa atong sa Ebanghelyo nga mingon ang atong Ginoo, bisan unsay gitabunan madayag ug ang tinaguan mabutyag. Pagpasabot ba kini nga mahadlok ta kinahanglang itago gyud nato aron di mabutyag? Pagpasabot ba kini nga kini atong mga tinaguan ato gyung taguan pag-ayo para dili mahibal-an? It is the other way around nga proseso. Nga kanang atong mga gitaguan mahimong mabutyag tungod kay ang gihisgutan diri sa Ebanghelyo mao man ang pagsangyaw sa maayong balita. Dili kay susama pananglitan sa mga investigasyon, mabutyag ra gyud kini. Lahi ang topic nga makita nato diha sa Ebanghelyo kay ang pagsangyaw sa maayong balita man ang background sa mong Ebanghelyo. Nga kinahanglan nga ilang pananglitan tungod kay mga tao mga sumusunod sa atong Ginoo, gilutos man ni atong panahona sa pagsulat gani nini maong Ebanghelyo ha. Bisan pa nga mahitabo nga kanang giingon nga mabutyag
tungod ka na kay sa hagit sa atong Ginoo nga ipakaylap ang maayong balita. Dili kay masakpan, kundi pagpakaylap ang tema nga naman naghisgot kini diha sa Ebanghelyo. Nga ang tinaguan nila, kay nahadlok pa man sila, tungod sa mga pagpanglutos, ipadayag. So sa tuwa pa makigsunan ang hagit sa pagpakaylap sa maayong balita. Maayo gani kita dinhi kay dako kayong kaporsyento nga kita Katoliko. Atong tanawon pananglitan makaigsunan ni ato sa mga countries, mga lugar nga diin, dili lamang giingon nga dili sila makapadayag sa ilang pagtuo, ginabawal pagyud, ginaingon nga adunay hulga sa pagpapreso tungod sa kung ikaw mo sangyaw sa maayong balita. Diri sa Pilipinas, confident kayo kita. Tungod kay nga naman, majorita man kita, dili lamang ingon nga Kristiyano, kundi dili Katoliko. Atong tanawon panalitan ang mga lugar nga diin lisod kaayo ang pagsangyaw sa mayong balita. Pero unsa may hagit sa atong Ginoo, bisan pa ni ana ang tinakpan sa lawak isinggit dito sa mga atop sa kabalayan kay sangyaw ang mayong balita. Pero naalagi ang hulga sa paglutos. Apan unsa man ang assurance sa atong Ginoo nga miingon siya, ayaw kamo kahadlok nga bisan pa sa mga kalisdanan naa ang Ginoo, dili pasagdan. Mao gani nga miingon ang atong Ginoo diri sa Ebanghelyo, sultihan ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga nagpatay sa lawas. Apan wala na ilaing mahimo nga labi pang dautan. So mao na ang background na akong gingon ganina nga isangyaw ang mayong balita bisan pa adunay kahadlok. Mao nang giingon ayaw kamo kahadlok. Nganuman kay bililhon kita. Bililhon kita panaglitan kung misangyaw sa maayong balita bisan pagdauton ta sa uban, bisan pag adunay hulga sa lawas sa pagpatay. Apan naa ang Ginoo nga makigduyog, makiguban diha kanato. So mao na ang konteksto nga atong bantayan o atong sabton. Nga kini mga pulong sa atong Ginoo, iya kini mga assurance ni adtong mga tao nga musangyaw sa maayong balita. Nga bisan aduna pay hulga, pero mingon siya ayaw kamo kahadlok. Sa atong panahon karon, ang hulga dili na susama sa panahon sa atong Ginoo o sa mga unang nga mga disipulo. Dili na susama sa ilaha nga aduna gyud threat. Ang atuan lang dinhi, the threat is coming from us. Sa atong kaugalingon, kung lig-on ba kita diha sa pagsangyaw sa maayong balita. Dili ba kita dali nga mapakling, ma-discourage tungod lagi kay ang pagsangyaw sa maayong balita dili na kaayo gitawag natong profitable in a sense in terms sa financial nga pananglitan nga return sa atoa. Kundi ang gitawag natong prinsipyo, ang mga values, mao ang atong gipakadak-an. Sa atong pagpaday ni Santo sa Misa, sa karong adlaw, si San Ignacio sa Antioquia, usa ka ehemplo alang kanato. Obispo siya o martir tungod kay bisan pa sa mga oposisyon nga sa pagsangyaw sa mayong balita, padayon siya nga nagsangyaw. Sa atong panahon karon, sama sa kong giingon, dili susama ni atong panahon na physically pagpanglutos, but it is more of our decision sa atong kaugalingon kung ato bagyong puy-an ang maayong balita nga atong isangyaw, dili lang sa atong kaugalingon kundi ngadto sa uban. Aron unsa mag-ingon, ang tinaguan mabutyag, ang pulong sa Dios mapakaylap. Magampo kita sa atong amahan nga naa sa langit uban sa hingpit nga pagsaling. Aron sa walay pagtagad sa kalisang, makabaton kitag kaisog sa pagbugna sa iyang gingharian. Sa matag pangaliya mutubag kita, may gugmaong amahan, huwag tanga ang among kahadlok. Mahigugmaong amahan, huwag tanga ang among kahadlok.
nga mga nangulo sa atong simbahan, dili mabugnaw sa mga pagsulay ug hagit sa pagbag-o. Hinunua mahimong labawng bugos ug matinudmanon sa pagpahinabo sa kausaban ug pagbalik ngadto sa Dios sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Ay gugmaong amahan, huwag tanga among kahadlok. Nga kadtong mga gilutos tungod sa ilang pagtuo kang Hesukristo, malig-on og mulahutay sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ay gugmaong amahan, huwag tanga among kahadlok. Nga kitang mga Kristiyanos, makakitag kalipay diha sa atong pagtuo, bisan kun kita nagatubang sa mga pagsulay o kagulanan. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, huwag tanga among kahadlok. Nga kadtong na nagantos ning kinabuhia, labi na ang mga masakiton, makasinati sa makaayo nga kahupayan ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, huwag tanga among kahadlok. Nga ang mga magtutuo nga nangamatay, makadawat sa mga ganti sa ilang mga kahago. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong amahan, huwag tanga among kahadlok. Amahan sa tanang panahon, hatagi kami kalagsik ug kusog, aron kami makapadayon sa pagbuhat ug maayo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kini nga mong mga gasa, di maasa mong pugma, sago pa o santo sa kining panong, kining pino, ginabasa kamot sa tawo. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangalinga, ihatag na kanamo o langit nung amahan. Sa tanang panalangini, sa kataon panalipdi, ang mahal mo nga lawas ug bililhon mong dugo, himo ang kaluwasan kinabuhi sa tanan. Dawata o Ginoo, kini nga mong mga gasa, di maasa mong pugma, sago pa o santo sa. Mga igsuon, pagkamukamo na ako inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibok niyang santos nga simbahan. Ang paghalad sa among debosyon, makapahimot unta kanimo Ginoo, nga midawat kang San Ignacio, nga kalanon ni Kristo sa magpan nga limpyo, pinagi sa pag-anto sa marteryo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santo samahan, Diyos katunhay makagawom sa tanan. Angay matarong kayot nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong mga santos nga martir, San Ignacio, sa pagsunod sa panigingnan ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi, aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom, nga nagalig-on sa among katawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang, ug imo silang gilig-on, aron mahimo silang imong mga saksi pinagi ni Kristo among Ginoo.
ug busa uban sa manghel sa langit. Nagasangyaw kami sa iyong maaya, diha sa pagingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuma, puno ang langit ug yuta, sa imo himaya, himaya. Sana, sana, sa kaitaasan, daygoy nagaani sa ngalan sa Ginoo. Sana, sana, sa kaitaasan. Santos Rigaw, Ginoo, ang tumulan sa tanang kasantos, ipadalay mong Espiritu ng Santos sa mga gasa, aron mahimo kinilang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, migawas sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon. Dawata kini panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis ang dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanini ug galang sa tanang mga tawo, aron naman sila mapasaylo. Buhata kini aron maghandom kanako. Kinamisteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron maghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo mahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip akayan nga moatubang moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa labasyon ni Kristo, magkayusa niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan, imo ang maingpit kami na sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Romulo ang Bispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang maigsuon nga nangamatay, malaom na mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay na sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles, usa ta mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw kadaygon o amo ikaw himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga mamahan, dihas kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dong imaya hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Magiusa kita sa pagampo ngadto sa mahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Magayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw ni panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok.
samtang nagapabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nag-iyon ka sa mga apostoles, sa ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda ang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa simbahan. Usibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay Usa. Ikaw nga buhighari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausab kanim. Ipakita ta ang atong panaginig suunay. Cordero sa Diyos, na nangawata sa mga sala sa kalibutan, kaluy, kaluy, kaluy kami. Cordero sa Diyos, na nangawata sa mga sala sa kalibutan, kaluy, kaluy, kaluy kami. Cordero sa Diyos nga nagawata sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalina. Kini mga kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang og mamaayo ako. Sa pagbugna sa amahan sa kalibutan, gihimo niyang tanan sa gugma. Apan tungod sa kahakong sa tawo, nagkabulag, nagkapain kitang tanan.
spiritual communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in holy communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love, that I may never again be separated from you. Magampo kita. Mabusog unta kami, Ginoo, sapan nga langiton, nga among gidawat sa adlaw nga tawhan ni San Ignacio, ug mahimo unta kami mga Kristiyanos sa ngalan ug sa buhat. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaak kaninyo. Manausab kanim. Manalangin kaninyo ang Dios sa makagawom sa tanan. Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.